Ay mayong buntag tanan no. So uban ko ninyo magampo ta, magpasalamat ta sa Dios alang sa ato ang katuyuan nga unta dunggon ta. Labi na tong nagpatambal nako. Salamat kay ninyo no, sa pag-uban ninyo sa ato ang mga pagampo matag adlaw o paggamit ninyo sa ato ang mga produktong herbal sama antong yakon ug alang sa nagpatambal nato diri si Nanay Brida Huni, si Alberto ug labi na tong nag-order sa atong mga tambal diha sa Visayas no. So mayong buntag ninyo ug uban ko magampo ta sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta ug maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag mo kanamo karong adlaw ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagpapasaylo usab kami sa nakasala kanamo ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Hinunungalo sa kami gikan sa mga daotan. Langit na mga amahan, Lord, salamat kayo sa mga grasya ug sa imong pagpanangabahan kanamo. Labi na gid usab sa miduol kanato Lord, patambal ginaot ko nga imong ta silang ayoon. Imong ihatag ang ilang gipangandoy nga maayong panglawas ug idikay mo sila sa mga pagpilian ug mga kabilinggan ug problema. Ug labi na gid usab sa mga katalagman, Lord, salamat kayo sa imong paglikay nga kanamo. Inubanan sa amo ang mga kaigsuonan nga nakig-uban kanato sa atong mga pagampo mga hinaot ko Lord nga imong dunggon ang among pangamuyo ug kami imong lawason diha sa mga katalagman ug kasakit. Lord, tanan pagbuhay kami natong mga tawo doon dunay pagsalig ang hinaot ko nga imo silang tabangan ug ayuhon unta nimo sila. Ikaw lamang ang bugto namong paglaom nga may makaayo sa ilang mga sakit ug balatian. Kini tanan Ginoo akong ipangamuyo ug ipasalamatan sa ngalan ni Kristo imong anak among manlulubas. Amen. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Dios nga Espiritu Santo. Amen. Okay, salamat kay ninyo no. Labi na gyud sa tanan nga nakiguban karon sa atong mga pagampo. Og niani nato nagpatambal, salamat kay sa iyong pagsalig pagtuo. Gunta ang Dios ra ang bahala sa ato ang tanan nga mga pagpaningkamot. Og nasayod ko nga ang Dios di ta pasagdan kung kita doon natay pagsalig nga way duha-duha og labi na gyud usab sa paggamit nato sa mga natural nga di may supak sa iyang kabubuton. So salamat kay ninyo. Labi na gyud usab katong namalit sa atong mga herbal og nianhi nagpatambal. Salamat kayo. May buntag. Hinaut ko nga ang Dios kanunay magauban nato. Salamat sa inyong pagdantaw. God bless us all.